Hello guys, awa nagkatag diri ha. Ay wow, spaghetti sobra na kay padong na sila sa eskwelahan. Kay magpakaon sila sa classmate ni Charmin. Kay birthday. Ya, po mantay ko ang handa ni kaniara para ra sa mga bata. Classmate ni Charmin. Sige, bye-bye. Ako din na nabilin. Gibiyaan ko gakatag. Iso tanig ko sudlanan guys. Toto taog. Lumpia guys. Okay. Wa nahurot nila og loto, ako lang gitiwas. Here you go. Unsa nang kalaki ng mga dere nagkalat ng ayo. Waray arrange na mo ang gadali og trabaho. Red cake, bebe. Isa kami magsurya mag-English, mami. Kay English pa ka mga apo ha. Kana nga apo na mo. English pa ka na siya. Yummy? Very yummy. Pero buyag ni ako ha. Para na kay ka timo. Kapay lumpia ay. Unsa ni? Kekek lang. Oh. Kekek lang ay ate dadon. Pagdara o sada na. Pero lang ay mahuwad na kong bag. Eh, manto. Eh, aray. Isa mga anak. Lame. Kana sa pare. Pari. Maubtan pa to ni mo online, yun mo ba pagsugod ato? Pag di maabdan ay bilin siya ring. Ganoon sa trabahoan. Kana pa na ikaka-timo. Dagkuas kong putos. Lumpia guys. Kasama ba ni tapos ka? Ala, patayoon ko nimo na. Ala, food kaya. Alas 2:30 pa ni, dapat mo sinina dito ko pala ko. Mas ikaw mo dapat kuan kay layo ba? Magpasali mo nimo na nakoy mo estudyante dito na klase. Lami. Yummy. Lami, bebe. Okay. Kaon. Ingat mo ba? Katugon lagi na, be. You're sleepy lagi. You're sleepy? Relaxing. Inom na water ah. Dili nagkaon. Ito, suod ta do yan. Kan. Kiliyam. Pilay ba? Kay ka ma. Kami may ka ma. Pagsunod balik ka dad. Ma, ako maestra ma. Ako tagaan ma. Sige, balik ka dad. Sikuan ma. Kisa Ikaw ba? na may distributan tanan ng mga Classmate din. Dagan kay special
Bibi, iyahan na lang ni Bibi. Galibog ko sa anak mili. Wala. Sa Tilay ba? oh tilay. Ang maestra niya, yung Ato. pagtagaan. Na samot. Patay. May ang sarong sa kang charmin wala na apo do mga bata. Naapo, dungos ang bibi sobra. Ang bibi nga bahin, ako na nagyatag sa man. Dawan niya, usa naman lang. Dili nakakaon cake be? You will not eat Dili? na? Gamay lang ta to ni mo kuan sin na hot don. Gamay lang ta to ni mo kuan din na hot don.